Gisugdan na ni Gobernador Gwen Garcia ang pagsuroy sa mga sugbusog sa eskwelahan o sugbusog sa estasyonan district level winners. Dinhi iyang nakita ang mga paningkamot sa mga misalmot sa maong sangka, hinungdan nga nausab ang iyang laraw sa pagpanghatag og ganti. Ania ang taho ni Sheila Gravines. Tungod sa iyang kalipay o kabilib sa iyang nakita nga gardens sa district winners sa Sugbusog, nausab ang desisyon ni Gobernador Gwen Garcia ug iyan ang gihatagan og premyo ang mga mananaog sa district level pa lang sa Sugbusog sa eskwelahan ug Sugbusog sa estasyonan. Nauna niini ang plano sa gobernador nga ang provincial winners lang unta ang iyang hatagan og premyo sa Sugbusog sa eskwelahan ug estasyonan. Dito sa Hilacio C. Babaw Senior Memorial National High School sa Barangay Valladolid, siyudad sa Carcar, nakita ni Garcia ang mga paningkamot sa mga magtutudlo ug mga ginikanan. Ug gani nakamugna na sila og byproducts nga gikan sa ilang naani sa ilang Sugbusog garden. Nahalinan usab sila og 5,000 pesos gikan sa gobernador ug mga kauban niini. Nakasaad si Garcia nga mohatag og pondo aron ipaayo ang ilang drainage system ug ang konkreto nga koral sa maong eskwelahan. Tungod sa akong kalipay, na-inspired ko kaayo, ko nahala, usbutan na lang ang rules. On district level, muhatag na tag-premyo nga infrastructure. Butang tag stage, nga ayuhon tasad na ang inyong drainage. Premyo na ninyo kay district winner mo. Gawas ni ini, aduna pagyud sila namugna nga Sugbusog jingle nga ilang gisurpresa kang Governor Gwen. Giduyugan pa kini og sayaw. Busog sa eskwelahan, programa sa atong subuanong inahan, palambu. Maapil madagkiay-kiay. Ning inyong gihimo nga gitagaan ninyo karon og dugang nga kinabuhi ang Sugbusog program. Kay gikan karon matag higayon nga kana mutugtog dili lang kay maglakaw mi aron mo tan-aw sa kanon. Dana na kiay-kiay og sayang. Mo gyud ni makahatag ng kog dugang kusog mo nang di gyud ko kapuyon. Makita ko nga mismo ang katawhan, ang ato mga maestra, ato mga ginikanan, kunya gikaskade pag yun eh. Iabot nga to sa panimalay, busa ang mga bata, magtubo, nga magtanaw, muhatag og appreciation aning pananom. Nagsugod ang kabilib ni Garcia, dihang nakita niini ang Sugbusog Garden sa Dapdap Elementary School sa lungsod sa San Remigio, nga mao'y labing una nga district winner nga iyang giduaw. Didto iyang nakita ang kaanindot ug kakompleto sa ilang Sugbusog Garden, nga giayungan gayud pagbugna sa mga magtutudlo ug mga ginikanan. Hinungdan nga nakasaad siya og covered court alang sa eskwelahan, isip premyo. Gisundan kini sa Tabuelan Police Station nga Sugbusog winner sa 4th District. Tungod kay bisan sa kagamay sa ilang luna, kilid sa estasyonan, nakamugna paghapon sila og garden nga kompleto sumala sa requirement sa Sugbusog. Atol sa pagbisita sa gobernador niadtong Nobyembre 11, nakasaad siya nga hatagan sila og bag-ong patrol car. Kaniadtong Miyerkules, Nobyembre 17, apil sa iyang giduaw ang Sugbusog Gardens sa City of Naga Police Station, Argao Police Station ug Alcoy National High School. Sa iyang pagpamulong sa siyudad sa Naga, mato ni Garcia, grabe ang paghangop ug pagsuporta sa mga pulis ug sa mga magtutudlo sa Sugbusog. Bisan sa ilang kabisi sa ilang mga gimbuhaton, nigahin gapon sila og igong oras alang sa paghimo sa gardens ug pagtanom og lain-laing mga klase sa utanon, herbas ug medicinal plants. Makita gyud grabe nga effort ang gihimo niya sa kapulisan. Daghang ba gini silang trabaho. Tinuod kung unsay gamayng gubot dito kinahanglan tuwa sila ila pag yung tanawon nga magpadayon ang kalinaw out of the simplicity of the program. We have learned so many valuable lessons, and we have once again highlighted the indomitable spirit of the Cebuanos that makes us the #1 province of the entire country. Ang mga abot nga mga utanon sa kapulisan sa Dakbayan sa Naga, ilang gihatag sa komunidad. Usa na niini ang Naga Youth Holding Center. Kay baw ko wa mo income ani. Apan bisan pag wa mo income, tingali mo na gitawag og
ang inyong income ana tua sa kasing-kasing sa mga katawhan nga inyong gitagaan o libre nga utanon. Ang mga mayor ni paambit usab sa kalampusan sa sugbusog program silang tagsa-tagsa kadapit. Kining sugbusog has evolved into a government program na himo na siya karong movement among the Sugbuanons. Sa kasimpol sa programa, naka-improve sad kini sa well-being natong sa atong makatawhan. Kay lipay man ta nga mananom, na pinagyod og naay ani, naatay maani nga mga produkto, mga produce. Yet it is very simple but timely, relevant, and very in touch sa reality. Katambayayong sa Kapitolyo ang Department of Agriculture ni ining programaha. Ang DA mo ay naghatag sa mga liso sa lain-laing klase sa mga utanon. Matod ni DA Assistant Secretary for the Visayas, Attorney Salvador Diputado, ang sugbusog program usa ka maayong ehemplo nga angay sundon og kopyahon sa ubang lalawigan nga nagpanik og nalukop og pangayo og ayuda sa Malacañang. Pero dire sa Cebu, usa ra gyud nasod sa huna-huna ni Governor Gwen. Unsay buhaton sa mga tao nga nagpanik haron kita kaisog kusog nga mubatok sa COVID. Umao na ang pagkaon. Napakita nato dinhi sa tibuok Pilipinas o sa tibuok kalibutan nga ang ato di ay namunuan sa probinsya na ay utok ug naapoy kasing-kasing. Sa iyang pagduaw sa Alcoy National High School, na-impress usab si Gobernador Garcia sa kadagko sa mga upo. Gipahimuslan usab ang karaan nga mga karsonis og plastic containers nga gitamnan og mga utanon. Nisaad si Garcia nga ang district winners sa sugbusog sa estasyonan hatagan og usa ka bag-ong patrol car didto sa Alcoy National High School. Pabutangan ni Gobernador Garcia og bleachers og pahimuan og comfort rooms ang covered court sa maong tunghaan. Gawas sa madawat nga premyo, nakadawat usab ang kapulisan og mga magtutudlo og usa ka buwan nga supply sa mga vitamins, mga liso sa mga utanon o grafted calamansi seedlings. Gawas sa premyo gikan sa Kapitolyo, ang Department of Agriculture nang hatag usab sa district winners sa sugbusog sa eskwelahan og tagsa ka water pump og pipe sa tubig nga magamit sa ilang pagpamubo sa ilang mga gipangtanom. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.